payaton? Payaton? Paunong payatan eh, paunong lang. Paunong lang. Lamang na po naman. Bidiyag pa Adi na, adi mangiwa na tinakko na. Ang mga jagong na Lord. Lord. Ito na. Yan. Yan. Nagadupay mo lang sa motor. Yan. Nagdiba ka din na pinapagdinig ka. Dinay, kita uli nga din ito eh. Basta naman pa. Yan, ilak mo! Ayan, tiwala lang. Nagtigar-gorak. Iba. Naman lang yan. Mahigit!
Yes!